Aniya na ang mga dagong balita sa Balitang Bisda karong Miyerkules. Kapin 90 ka mga individual patay sa Bagyong Tino. 12 ang kumpirmadong patay sa Canlaon City, Negros Oriental. Gidaghanon sa gibubo nga uwan sa Bagyong Tino, mas daghan pa itandi sa Bagyong Odette. Ug usa ka dakong bitin nasigpatan sa baha sa Talisay. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Maayong hapon, ako si Cecil Kibod Castro. Dula na sa usa ka gatos ang nakalas sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino dinhi sa lalawigan sa Sugbo. Alan, makahatag ka ba sa latest update karon sa lungsod sa Liloan nga mo'y nakatala sa labing daghang nakalas tungod sa maong bagyo? Sa gawas sa mga kabtangan nga gigusbat sa Bagyong Tino, mas subo palandungon nga adunay daghang kinabuhi ang nakalas gumikan sa maong katalagman. Naputo sa kaguol ang mga pamilya sa nakalas sa barangay Kutkot, lungsod sa Liloan, diin may abot na sa 35 ka mga tao ang nakalas. Subay kini sa post ni Liloan Mayor Aljo Frasco. Gihugianon sila sa kusog nga baha, dihang gikusok-kuso sa Bagyong Tino ang Sugbo kagahapon sa kadlawon. Ang uban nakalas kasamtangang ipahiluna sa punerarya sa Liloan. Gisaysay sa usa ka inahan ang hitabo nila dihang gikusok-kuso sila sa Bagyong Tino hangtod nahanaw ang iyang 5 anyos nga anak nga gianod sa baha. Naduot mi sa gaplon, pagduot ako sa gaplon, nahayang man na ako ang papa. Sumuna na nawa ako anak, nabuyan. Pagbalik niya sa babaw, pagkatkat sa saging, habili na ako ang anak, wala na nakuha. Sa lungsod sa Compostela, 15 usab ang namatay ug ang uban temporaryong ipahiluna atubangang bahin sa Rural Health Unit. Samtang sa Dakbayan sa Mandawi, niabot na 12 ang nakalas sa Bagyong Tino. Naghatod usab kini og dakong danyos. Kasamtang ipasuyupan og tubig kini parking area sa usa ka establishmento diri sa barangay Paknaan, Dakbayan sa Mandawi. Kini nga area daghan pang mga sakyanan ang naapa sa ilawom. Hangtod karon nangayo usab og tabang ang mga tao sama sa mga driver o konduktor sa usa ka minibus human sa napi sa baha ang moabot sa 200 nila ka mga bus nga dili pa una magamit. Ang Samoa lang nga bisag gamay nga kanang ayuda lang hinabang pa kay kami di may makapasalig nga makabiyahe mi dayon kay tungod po na sa pagtinabangay pag ayo anang mga sakyanan na mo diha malimpyuhan nga makadagan mi. Sa pagkakaron adunay 27 ka mga kumpirmadong tao ang nakalas sa lalawigan sa Sugbo. Naglakip kini sa 12 sa Dakbayan sa Sugbo, 7 sa Dakbayan sa Talisay, 6 sa lungsod sa Balamban, 9 sa Danao ug usa sa lungsod sa Konsolasyon. Nangayo nagtabang si Governor Pamela Baricuatro sa nasudnong kagamahanan alang sa search and rescue operation tungod sa pagtuo nga mas daghan pa ang gianod sa baha sa pagkusok-kuso sa Bagyong Tino. Matod sa gobernador, gitagdang mabisita ang presidente karong Biyernes. Nangayo tag reinforcement sa national. Kay max out jud kayo ang ato mga responders karon because of course ang Cebu City sad nanginhanglan sa silang tabang. So we've already talked to Malacanang yesterday regarding sa reinforcement sa ato mga responders. So and we also talked to Secretary Teodoro, so the ILG. So that's why nagpadala sad sila og mga responders from Coast Guard, from AFP, PNP, Philippine Navy. Gitigong usab sa gobernador ang mga stakeholder lakip na ang energy sector, communications o telcos, water utilities ug uban alang sa mas paspas nga mapabalik ang basic services. We want to restore power and water as soon as possible. So muna atong priority karon aside from the ongoing rescue operations. Sa kasamtangang nagpaigayon og inspeksyon si Cebu Governor Baricuatro sa mga dapit nga grabing napiktuhan sa Bagyong Tino, unyang ipadayag nini nga posibleng musaka pa ang gidaghanon sa mga nangamatay. Hinungdan nga na siya og tabang gikan sa nasudnong kagamahanan alang sa pagpahigayon og search and rescue and even retrieval operation. Ses. Dagang salamat, Alan Domingo. Unom ang nakalas sa Canlaon City sa Negros Oriental, human kuso-kusua ang lalawigan sa Bagyong Tino.
Si Luan Miruntina sa report. Gikonfirmar pinaagi sa post ni Canlaon City Mayor Chubasco Cardenas nga 12 na ka mga tao ang nakalas tungod sa bagyong Tino. Padayon pa usab ang pag-ihap sa mga missing tungod sa halapad nga pagbaha. Putol ang komunikasyon ug walay kuryente sa tibok Canlaon City. Human ibta sa kusog nga hangin ang mga poste sa kuryente. Dili usab makaagi ang mga sakyanan human maguba ang kadalanan tungod sa pagbaha. Nagguba usab ang mga tulay sa Binalbagan, Inyawan, Mountain City ug ang Alibabay Bridge. Guba usab ang Malayba Bridge ug Bayog Bridge. Mihangyo na og tabang ang lokal nga kagamhanan sa dakbayan sa Canlaon alang sa dinaliang pagbalik sa linya sa kuryente ug sa telecommunication facilities. Nanginahanglan usab og food supplies ug tubig nga mainom ang dakbayan. Diyos ko! Si Thessalonica Magsiko nabalaka karon sa iyang pamilya sa Canlaon City. Wala may komunikasyon apan nang hinaot si Thessalonica nga masayod pinaagi sa mga post gikan sa Canlaon. Sa imong nasayran, ma'am, usay ba nga kadaot dito sa Canlaon? Grabe jud, sir. Almost all of the bridges wasak jud. Nag-fundraising usab ang mga higala ni Thessalonica sa mga panginahanglan subay sa post sa mayor sa dakbayan. Samtang wala gihapoy kontak ang kapulisan sa Canlaon City. Matod ni Negros Oriental Police Provincial Office spokesperson Lieutenant Colonel Stephen Polinar nga nabisita na ni Police Colonel Crescenti Tigelo ang dakbayan aron masayra ng ilang kahimtang. Nakaabot na usab sa dakbayan ang mga personnel sa Provincial Disaster Risk Reduction and Management Office aron moabag sa rescue ug retrieval operations. Matod sa PDRRMO, nangandam ang Kapitolyo ug DSWD alang sa dinaliang tabang sa mga mulupyo sa Canlaon City. Uban ni Clans Gabutin, Luan Mirandina, Balitang Bisda. Halos na triple ang gidaghanon sa uwan nga gibubo sa bagyong Tino sa lalawigan sa Sugbo. Itandi kini sa Super Typhoon Odette niadtong 2021. Ang katinawan sa pag-asa sa report ni Luan Mirandina. Atol sa pagkuso-kuso sa Super Typhoon Odette sa lalawigan sa Sugbo niadtong December 16, 2021, siyam ang natalang nakalas sa Lapu-Lapu City. Ubay-ubay kanila natumbahan sa mga nagusbat o nahugnong istruktura tungod sa kakusog sa hangin. Ang maong kasinatian, gipanaminan sa Lapu-Lapu City LGU sa ilang gihimong pagpangandam sa pag-igo sa Typhoon Tino. Kay gipahibaw ng daan sa pag-asa nga lakip sa mga risgo nga dala sa bagyong Tino ang storm surge, daghang uwan ug kusog nga hangin, nihimo gilayon og preemptive evacuation ang Lapu-Lapu City LGU ug lakip sa gisiguro nga makabakwit ang mga PWD nga nanagpuyo sa mga islet barangays. Ang mga nanagpuyo usab sa isla sayo nga nihipo sa ilang mga sakayan ug gipanghigtan ang ilang mga atok ug mga panimay. Human ni landfall ang bagyong Tino sa Sugbo, way ni usa sa Lapu-Lapu City ang natalang nakalas o na missing. Matod ni Engineer Jomer Eclarino, weather specialist sa Pag-asa Visayas, sobra sa nadoble ang gidaghanon sa uwan nga nabubo sa Sugbo sa Typhoon Tino itando sa Super Typhoon Odette. Sa Typhoon Tino, niabot sa 183 mm ang natala sa Pag-asa Mactan nga gidaghanon sa uwan sulod sa 24 oras. Apan sa Super Typhoon Odette, anaa lang sa 75 mm ang nabubo nga uwan sa Sugbo sulod gihapon sa maong mga oras. Kung sumadahon, mosobra sa usa ka buwan nga pag-uwan ang gida sa bagyong Tino nga gibubo sulod lang sa usa ka adlaw. Apan sa gikusgon sa paghuro sa hangin, kun gustines, nakatala ang Pag-asa Mactan og 162 km/h atol sa bagyong Odette, samtang 90 km/h lang sa bagyong Tino. Wala hinoy nadawat nga report ang Pag-asa nga may nasinating storm surge sa Sugbo atol sa bagyong Tino. Matod ni Najel Banyasha, Crisis Manager sa Lapu-Lapu City, kinsa ni kuha usab og executive course on urban planning ug crisis management and disaster risk sa usa ka prestihiyosong universidad sa gawas sa nasod, nihimugat sa kamahindanon sa land use planning. Matod ni Banyasha, usa ka critical tool sa disaster risk reduction and management aron kaminusan ang risgo sa peligro sa mga komunidad. Sa pag-igo sa bagyong Tino sa Sugbo, nasinati ang mga halapad nga pagbaha sa nagkadayang mga dakbayan ug lalawigan sa Sugbo. Ubay-ubay sa mga gipangbahaan, mga subdivisions nga unang higayon pa nga nakasinati og mga pagbaha. Matindi po yung tama sa atin ng marami po dito sa atin na binaha.
ito yung mga hindi inaasahang babahain. Hindi na, mga first time mga first timers. Okay. Katulad po, lalo nito sa Villa San Rio. Usa sa atong nakita is ang kaniadtong mga lugar na agihanan sa tubig ato nag-reclaim dool sa mga sapa, doon na mga kanang mga katilingban na nahimo. Apil na kabukiran ato nagi-develop kay atong puy-an mo na nga magpahata mo na nga dunay mga landslide. In short, apil niyo ta sa atong urban planning. Kinahanglan yun nga ang land use plan ang paggamit sa planohon, gamit sa science, ang pag-develop sa lugar. Uban ni Rod Prado, Luan Merondina, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Gipasalig sa labaw sa Mandawi City Treasurer's Office nga adunay mga laka nga gihimo aron masumpo ang binuang sa opisina. Hinumduman, moabot na sa 3 ka mga empleyado sa opisina ang nadismiss karong bag-o. Una niini, cash clerk nga giingong nakadispalko og 3.3 million pesos. Samtang 2 ka mga empleyado sa Bangitangtang dayon human nakuhaan sa CCTV nga mibulsa sa ilang koleksyon. Matud ni Claire Cabalda, acting city treasurer, nga adunay mga investigasyon nga gihimo karon og audit usab. Adunay refresher usab nga gihimo sa mga empleyado. What happened? Okay. Is nag-initiate ni ka ng improvement. Of course, no, niya gi-reorient ang mga cashiers and even kanang mga ilahang sub-collectors. And then also, na ongoing nga audit ang IASO. Okay. So, systems audit, cash audit, management audit, and process audit. Pito ang natalang patay samtang 8 usab ang missing tungod sa grabing baha sa dakbayan sa Talisay subay sa pagkuso-kuso sa Bagyong Tino. Fem, kumusta na ang kahimtang karon sa mga Talisaynon? Yes, usa ka adlaw human gipabatyag sa Bagyong Tino ang iyang kabangis. Libuan ka mga Talisaynon ang nawad-an sa ilang mga panimay. Ang makita karon nga mga istruktura sa buos nining Taytayan, ang karon di na mahitsura ug di ka makatuo nga mga panimay di ay kini kaniadto. Mga sagbot ug ubang mga debris ang nasangat na sa ibabaw sa nagubang mga panimay o gani ang uban ang mitabo na sa mga atop sa panimay. Sagad sa mga balay, naguba. Natangtang na ang ilang mga atop. Maayong pagkaguba ang konkreto unta nga struktura. Giano dusab sa baha ang kadaghanan sa mga balay sa Isla Verde sa Barangay San Isidro ug sa Barangay Lawaan 2. Pipila lang kini sa mga balay nga naa sa kilid sa sapa sa Mananga. Tungod kay walay na bitbit ang pipila sa mga residente, gibalik sila sa ilang nagubang balay karong adlaw aron mga hwa kon mangita og mamili sa unsa pa may ilang mapuslan. Ang uban midangop na nga naghilak dihang nakita nila ang maayong pagkaguba sa ilang mga panimay. Hinungdan nga hangyo nila karon ang tabang sama sa used clothing, pagkaon ug labaw na ang tubig mainom. Mato di Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga ang apektadong mga mulupyo nagpuyo haduol sa Mananga River, sugod sa barangay sa Campo 4, Haklupan, Lagtang, Lawaan 3, Tabunok, Lawaan 2, Barangay San Isidro, apektado usab ang mga barangay Biasong ug Dumlog. Usa ka adlaw sa wala pa muigo ang bagyo sa Sugbo. Mato di Mayor Samsam Gulyas nga nipahigayo da og forced evacuation ng dakbayan. Apan ang uban wa mosanong sa ilang panawagan. Apan giklaro sa mayor nga way gibasol sa maong insidente. Sa talaan sa Talisay City disaster, moabot sa 7 ka mga tawo ang nasutang nakalas. Ang usa padayon pa nilang giila. Samtang moabot usab sa 8 ka mga tawo ang padayon pang gipangita o missing sa pagkakaron. Sa pasiunang talaan, mukapin sa 5,000 ka mga pamilya ang grabing apektado sa bagyo.
o kapin sa 22,000 ka mga individual. Padayon pang gisuta sa dakbayan ang tukmang gidaghanon sa mga panimay nga gibanlas ug naguba tungod sa baha. Samtang namahayag ang Philippine Coast Guard sa ilang kaandam sa pag-abag sa search, rescue and retrieval operation. Mato di Coast Guard District Central Visayas Commander Rear Admiral Agapito Bibat nga may augmentation sila gikan sa rehiyon 6 ug 8. Gipahilo na karon sa mga evacuation site ang mga apektadong pamilya. Sama na lang sa multipurpose hall duol sa City Hall. Ang nawad-an sa kini sila mao ang mga nawad-an sa hingpit nila mga panimay. May gitagana nga mga charging station usab tubangan sa Talisay City Hall. Matod sa mayor nga nakiktigom na sila sa mga namuno sa energy sector ug sa uban pang mga utility aron masusi ang linya sa kuryente aron paspas usab ang pagpabalik sa elektrisidad. Samtang kaganiha pasado alas 3 sa hapon ni susi si DPWH Secretary Vince Dizon uban kan Talisay City Mayor Samsam Gulyas dinhing dapita aron sa pagtan-aw sa aftermath sa bagyo ug kadaot nga dalan sa bagyong Tino. Ilabi na tungod sa paggawa sa tubig kun pag-awa sa tubig sa sapa. Diin gipasalig ni Dizon nga motabang ang ahensya alang sa imo clearing operation, declogging og desilting sa mga drainage og niining sapa nga gituhang napundok niini ang mga lapok. Samtang iyang gipadayag nga sa maong flood control project nga gipatuman dinhi, dili kini insakto, kaya ang kinahanglan nga sulbaron una og pangitaan ug paagi ang tinubdan sa tubig sa Mananga River nga anaa sa bukid. Og dili lang dinhi sa Talisay City ang ilang tabangan, kundi lakip na ang ubang mga lugar sa Cebu nga grabing apektado sa bagyong Tino. Samtang nipadayag usab si Dizon nga lakip na ang flood control project sa Mananga River sa gisusi karon sa national. O gipaabot na lang ang resulta sa investigasyon ug nga manubag ang angay nga manubag. Samtang ang mga proyekto nga aron masulbad ang mga problema o di na may tabo pa ang kining susama ang iyang gipasalig nga budgetan sa sunod tuig. Samtang ses matod ni Talisay City Mayor Samsam Gulyas nga gawa sa mga relief packs nga ipanghatag sa mga apektadong pamilya, giandam na usab nila karon ang mga financial assistance nga iapod-apod ngadto sa mga biktima sa baha. Ses Fem, kabahin sa assessment ni Secretary Dizon dinha sa nahitabo sa dakbayan sa Talisay, aduna bay tagal ang ilahang investigasyon? Ses iya kanihing gihatag na ngadto sa ICI nga mooy nagpahigayon sa investigasyon. Matud niya nga ilahang paabuton ang maong resulta sa investigasyon kung unsa ang mamahimo niining output o ganang matud niya nga manubag ang angay manubag apan wala siya mohatag og kun kunus ang investigasyon hangtod kunos ang resulta niini apan iyang gipasiguro nga aduna gyud kini mamahimong output ug adunay manubag sa maong proyekto. Ses dagang salamat, Femery Dumabok. Nagkaguliyang ang mga pasahero humandugay na buksan sa mga personnel sa Cebu Port Authority ang gate sa Pier 1. Gipasabot sa personnel sa CPA nga ang tugutang makasudlang sa terminal sa Pier 1 mao ang mga pasahero nga musakay sa alas 6 nga biyahe pauli sa tagsa-tagsa ka mga dapit. Hinuon gitugutan na lang ang tanang mga pasahero nga makalukat na og tiket. Ang maong mga pasahero mobiyahe paingon sa nakalain-laing dapit sa Kabisayan ug Mindanao nga moagi sa Pier 1. Sa lungsod sa Marabot, Samar, pipila ka pamilyahan ang mitago sa langob sa wala pa miigo ang bagyong Tino. Matod sa SK Chairman nga si Nico Baldo, nabatasan na sa ilang mga residente nga adto muhikling ug magpasilong kung adunay bagyo. Adunay mga evacuation center ang lungsod. Apan mas gipili sa uban nga adto mutago sa langob. Duha ka adlaw sila nga mipasilong sa maong langob. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Kini ang GMA Regional TV, Balitang Bisdak. Sa kaadlaw human miigo ang bagyong Tino, kumustahon nato ang Villa del Rio Subdivision Phase 1 nga grabing naapektuhan sa maong katalagman. Ini ang report ni Alan Domingo. Kini ang talan-awon kagahapong adlaw atol sa pagkusukuso sa bagyong Tino. Gipatong-patong ang masakinan nga gianod sa baha. Tanang sakinan nga iyang naagian gisilhig og daw sama sa mga duwaan nga gipang-file sa mga karsada
sa sulod ug naasab sa basketball court. Usa ka adlaw human miigo ang bagyong Tino, pero mo gihapon ni ang talan-awon nga atong nakita dinhi sa usa ka subdivision diri sa Barangay Bakayan sa Cebu City. Hinoon matud pa gisugdan na kini og clear sa matibyanan sa Cebu City LGU. Ana ang gihapon sa ilang nahimutangan ang masakinan nga gisugdan na sa paghawan apan giuna lang una ang naa sa interior portion. Nasayran nga mokapin sa usa ka katos ka masakinan ang napiktuhan gikan sa 300 kapin nga ka mga panimay sulod sa subdivision. Apil ang balay ug ang masakinan ni Maria Martha Kapilitan. Diin makita ang iyang puwa nga auto nga mipatong na sa laing sakyanan. Matud niya nga kalit kaayo ang nahitabo ug aron maluwas siya ug ang iyahang bana mipatong sila sa atop sakyanan aron makaabot sa ibabang bahin sa ilahang balay aron maluwas. Aakyat kami dun sa taas ng kotse para makaakyat kami sa roof. So lahat kami nahuli kasi kami dahil nga natrap kami sa loob. Samtang napalga na ni Maria ang folder nga iyang gisudlan sa mga mahinungdanong dokumento nga iyahang nabuhian kagahapon o gianod sa tubig. 8 ka tuig na sila nagpuyo sa dapit ug tungod sa nahitabo nakahukom silang di na mobalik sa pagpuyo sa ilang Pinoy-anan. Yung current kasi ng water ang bilis. Tapos kaming tatlo, yung asawa ko, ako, tsaka si Sean, natrap kami sa loob ng bahay. Binabacuum na yung water, hindi namin ma-open yung doors. Kauban si Godfrey Lian, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak. LPA sa gawa sa Philippine Area of Responsibility mamahimo ng usa ka super typhoon sa pagsulod niini sa Philippine Area of Responsibility karong Biyernes sa gabii o kaha Sabado sa buntag. Kung makasulod na kini sa Philippine Area of Responsibility, tawgo na unya kini sa pangan nga Super Typhoon Uwan. Matod sa Pag-asa, base sa track ug intensity forecast sa maong bagyo, sumayon niini ang Luzon area. Apan, may posibilidad gihapon nga makasinati ang Kabisayan sa mga hinungaw sa maong super typhoon. Busa awhag sa Pag-asa sa publiko nga kanunayon ang pag-monitor sa latest weather update gikan sa Pag-asa. Pero sa cone of confidence is nahagit gihapon o pasok pa rin sa cone of confidence nato ang Eastern Visayas. Kanang Northern Samar, Northern Eastern Samar. Taliwa sa pagpuso-puso ni Bagyong Tino, ani usa ka sawa nga nasigpatang naglangoy-langoy sa baha sa Purok, Maryland, Talisay City. Kuha kining video ni Rick May Manlangit. Makita sa maong video nga miagi sa atop sa tangkal sa manok ang maong sawa. Adunay miguho nga ulo sa manok, apan gilabyan ra kini sa bitin ug mibalik og langoy sa tubig baha. Samtang sa Olango Island, nag-viral kining hulagway sa mga manok nga gipangbitay sa atop nila ni Eljun Tatoy Avenido ug Divina Avenido Martel. Tuyo nila nga luwas ug dili maanod sa tubig baha ang ilang mga manok taliwa sa pagkusukuso ni Bagyong Tino. Nakaani kini og libuan ka mga likes ug shares. Nagpabilin gihapon sa mga evacuation centers ang pipila ka mga residente sa Siquijor tungod sa padayong nasinati nga pusog nga hangin ug uwan nga mugna ni Bagyong Tino. Nagpabilin gihapong suspendido ang klase sa mga eskwelahan apan balik na sa trabaho ang nagkadaiyang buhatan. Matod sa Siquijor DRRMO nga mihangyo ang mga evacuees nga magpabilin una sila sa mga evacuation centers hangtod nga masusi ang ilang mga panimay kung luwas na ba kining puy-an. Nahinabi sa RTV Balitang Bisdak ang usa ka nanay sa lungsod sa Lazi nga nagpatabang nga ma-evacuate tungod kay anaa kini nagpuyo sa baybayon. Gisusi usab ang mga evacuation centers Lukop, Isla sa Siquijor sa pagsiguro nga tanang panginahanglanon mahatag sa lokal na kagamhanan. Gusto kayong hangin dito niya na tangtangak matok ba? Kay namamidap din sa dagat. Kanyang mga gamit para pagtuyok diri sa ato ang evacuation center. Gawas sa pagkaon na ako ilang mga gamit nga matulugan.
Usa ka libo ka mga pamilya sa Sitio Isla Verde, Barangay San Isidro, Talisay City ang gilaumang makadawat og ginabang gikan sa GMA Kapuso Foundation ugmang adlaw November 6. Ipahigayon kini didto sa San Isidro Elementary School alas 10 sa buntag. Makadawat og bugas, canned goods ug noodles ang mga benepisyaryo. Nabalda ang dagan sa trapiko sa Mango Avenue sa Dakbayan sa Subo tungod sa mga lapok ug nagpundo nga tubig sa kadalanan. Miawas ang tubig sa Mango Avenue Creek nga mao'y hinungdan sa pagbaha sa Mango Avenue. Nakasud ang mong lapok ug tubig baha sa mga opisina nga naglaray sa Mango Avenue nga nakabalda usab sa ilang trabaho. Kami ang GMA Regional TV Balitang Bisdak. Kinatibuk ang pwersa alang sa mas dakong misyon ug mas halapad nga pag-alagad sa nasud. Mga kapuso, 50 days to go na lang sa dili pa ang Pasko. Amping kanunay mga kapuso. Maayong hapon kanatong tanan.